optional man karon, gipili ang kining dedikasyon sa Basilica ni Santa Maria. Ang syudad sa Roma gitukod ibabaw sa pito ka bungtod, 7 hills. The city of Rome was built on the 7 hills. Kunya, one of them muna ang gisunag Esquiline Hills, kanang with an elevation of 65 meters above sea level. So muna siya nga diha gitukod, yan ang maong ibabaw sa bungtod ang kining Basilica of Mama Mary, Santa Maria Mayor. There are 4 major basilicas in the city of Rome: the St. Peter's Basilica, Basilica of St. Lutheran, Basilica of St. Paul, and Basilica of Santa Maria Maggiore. Maggiore in Italian is Mary the Major. So it was built by Pope Sixtus III after the Council of Ephesus nga nagdeklara kang Maria nga inahan sa Ginoo. Theotokos muna gitukod diha niya ng maong Santa Maria Piazza ang maong basilika. Pagtimaan si Maria gideklara simbahan nga siya inahan sa Dios, Mary the Mother of God. So muna siya dako nga basilika, tapos wala may pius diha, wala may Quran sa manini mga pius dinhi. Kanang madomingo kanang magsimba butangan lamang mga monoblocks ng Quranan. So way klaro pila ang seating capacity niya, kay kaniadto ang mga simbahan manindog raman mga tao. Kung magsimba manindog sila, way ingkod way luhod, manindog ra, manindog. So manan siya ang saysayan and this basilica na sa diha sa gawas butang diha, this is an extraterritorial property of Vatican City. So that includes the kanang sa Lutheran Church of San Juan Lutheran o kang St. Paul Basilica muna siya property, extraterritorial property of the Vatican City. This is located in the city of Rome. So muna nga atong si Maria katagaan ng pagtagad ng simbahan after the Council of Ephesus. Ephesus is in Turkey now, na gideklara si Maria ang inahan sa Ginoo nga atong sa ulo kanunay matag unang adlaw sa Enero pagsugod sa tuig. Ang importansya ni Maria sa atong kaluwasan. Fast forward ta din sa Ebanghelyo. Sa Ebanghelyo sa pagsangyaw ni Jesus dito palibot in the northern part of Israel, miadto siya kanabang sa beyond the boundary of the Israelite inhabitants. Adto siya dito sa kanang dool sa coastal region, the region of Sidon and Tyre. Sidon og Tiro dito sa syudad, dito siya giapiniyag pagsangyaw kay kaluwasan di lamang sa mga lugar sa mga Israelita, kundi apil sab ang mga lugar sa mga pagano. Ug dito naimamat siya sa usa ka inahan, ang usa ka inahan nga ang pagpangga sa iyang anak, nga bisan pag insultohon siya, magpabilin siya nga mohangyo kang Hesus aron ayuhon ang iyang anak nga giposes, nga gihawan mo na iyang anak. Kunya kung ato na sa mindset sa mga Hudiyo, ang kaluwasan alang lang sa mga Hudiyo. Busa at one time ni Gospel of Mateo may si Jesus nga pangita ang mga nga nawala nga karniro sa nasod sa Israel, meaning ang mga Hudiyo o Israelita ra ang ilang beneficiary sa ilang mga paghimog mga milagro, pag-ayos sa masakiton. And this time si Jesus dito siya paingon dining mga pagano pagan territories in napakiluoy kaniya usa ka Syro-Phoenician nga babae aron tabangan ang anak. Kadumdum ka sa pagmahal sa kinahan sama ni Maria.
Ang usa kanahan in our experience nga bisan pa unsa kalisod magpakawaw gina siya. Bahala siya magputo sa utang basta matabangan ang anak puto ng eskwela. Bahala magkautang siya. Bahala kung sa ang iyang anak panalib na niya. Kung kini sa pagmahal sa usakinahan ngadto siya ang anak panalib na niya bisag unsa pa kabugoy o badlungon ang usa ka anak iyang panalibdan kay mo kini ang kiniya sa usakinahan sa dihang siyam ka buwan uban sa iyang anak sila ustihan na sila nagbanding usa siya ray makasabot sa problema sa iyang anak. Kung siguro nga timing kayo, timely nga atong sa ulog ang dedikasyon sa Basilika Pahinungod kang Santa Maria. Tungod kay si Maria gideklarar man simbahan nga inahan sa Ginoo, inahan atong tanan. Muna nga kining maong inahan na Panginoon primero gididma, sunod insulto pa kay common mo sa mga Hudiyo Jesus as a Jew nga mugamit siya mga language haom sa panahon niya. So kining iro is a derogatory remark sa mga tao nga dili mga Hudiyo. So iro outside sa clan sa mga Hudiyo. Apan may mga babae, pero sir, bisan gali ang mayro makakaon man sa mumho sa agalon o tagikan sa lamisa. Diya nasuta ni Jesus ang kalig-on sa pagsalig sa usa ka inahan. Bisag dili siya Israelita, dili siya Hudiyo, apan ang pagsalig ang ipakita sa Ginoo nga siya way nalaing kadang paniya. Mora the only resort recourse that she could have. O si Jesus na maayo sa iyang anak. Tuod, ni-appreciate ni Jesus ang iyang akong pagsalig. Kay bisan pag na-insulto siya, bisan pag ididma siya, wa siya tagda apan pabilin siya nga malig-on ang iyang pagsalig nga walay makaluwas sa anak si Jesus lamang. So kahit sa ato kinaiya kita dali ra ma-reject, dali ra kita mangluod kung kita balibaran unya nga ato impression sa tao nagbalibad ka nato dautan mo man ang katong kinaiya. Kini babae ehemplo sa pagtuo because she prayed with humility. Ang pag-ampo is an act of humility. Kung mag-ampo ta, anaa sa atong pagtuwang pagbabos, atong kasing-kasing, anang hinahanglan ta sa Ginoo panabang, kung seemingly wa ta tubaga, kay murag wa tubaga atong pag-ampo, paghuwat. Kay that's part of humility, patience. Amo na nga, yawag kita sa pag-ampo, nga kung sa atong ipangayo sa Ginoo, paghuwat. Kay siguro ang atong pag-ampo di makatabang kanato. Ang atong ipangayo di makatabang kanato. Ang Ginoo ray nagaw pagay labi na si Maria kanang labaw tanan nakahibaw sa atong panghinanglan tungod kay siya dool sa Ginoo. Kanang Ginoo niya mother knows best. Ato isalig sa Ginoo ang ato mga panginahanglan uban sa tumang pagpaubos o pagsalig o paghulat. Palihog manindog. Isip piniusa ang katawhan sa usa og matunhayng kasabutan nagampo kita ngadto sa Dios nga nag-iusa kanato kita mingon magahom nga Dios kaluy kami makagagahom nga Dios